Hello, may adlaw na po no. Ang sa inyong tanan dira. So, ang atong buhaton karon nga video is atong i-continue nga ato ang previous nga video katong pag-add o pag-subtract sa similar fraction, no? Ang atong buhaton karon is unsaon pag-add o pag-subtract sa dissimilar fraction. No, unsa may kalahian kana nilang duha. No, unsa mga lain pud nga mga pamaagi or method sa pag-solve. Okay, so ang dissimilar fraction ato sang i-define o unsa man na siya. So ang dissimilar fraction is kanang mga grupo na sa mga fraction nga dili parehas og denominator, no? Or wala sila kaparehasan. Sama pananglitan kung naay mga fractions nga 1/2 tapos naay 1/3 tapos naay 3/5. So makita ninyo ang tulo ka fraction dili sila parehas og denominators. So sa ato pa kana ang tawag ana nga fractions is dissimilar fractions. Okay? So muna kalahian sa similar o dissimilar. Na usaom na siya pag-solve kung pananglitan ni nga ana imong fraction, no? So pag-add na to dissimilar fraction. Pananglitan 3/8 plus 4/7. Di ba dili sila parehas, no? So actually daghan ni siya pamaagi, no? Ang akong ipakita sa inyo karon is ang method nga akong ipakita is ang kanang butterfly method. So sa pag-apply sa butterfly method, i-times nimo ang 3 ug 7, no? Is 21. Tapos imo na pud siyang i-add ang 8 ug ang 4. I-times nimo ang 8 ug ang 4. So that is 32. Then kaning 21 ug 32 imo siyang i-plus. So 21 plus 32. Ang denominator nga 8 ug 7 imo siyang i-multiply. So 8 times 7. So pag simplify nimo ana, that is 53/56. Bantayan nimo nga ang 53/56, no? 53/56 is a proper fraction, di ba? Ang reminders nung ana ngay kung i-reduce nimo na sa lowest term, imo na siyang kuhaan. Pangitaan nimo greatest common factor. Pero ang 56 ug 53 manggod wala sila'y common factor. So sa ato pa naka-reduce na siya sa lowest term. So, mao na po na ang imuhang final answer. Ang 53/56. Okay? Swing ana lang kasimple. No? Muna paggamit sa butterfly method. Now, ang next na ko nga hatag sa inyo nga example is kung saan pag-subtract sa dissimilar fraction. So sa pag-subtract nato sa dissimilar fraction in other way or other method, no? Lahi nga method siya. Magamit ta sa LCM, sa idea sa LCM or lowest or least common multiple, no? Least or lowest parihar man guna sila. So na-discuss naman sa inyo atong grade 5 pa mo, so di na kay nako na elaborate pa guys sa inyo ha. Direksyon na lang ta. Unsa may mga multiple or unsa may least common multiple sa 6 o sa 9. So mogamit tag table, no? Mas safe man gud kung mogamit tag table, especially sa tuwa beginners pa, no? Sa inyo nga beginners pa nga musige, napa mo sa proseso sa pag-improve sa inyong sarili ba. So magamit sa gyud ta og kanang table para safety ta. So sa atong table dia tulo ka column ang atong gigamit or tulo ka row, no? Tulo ka row ang atong gigamit. Ang first row is ang mga multiplier. Sa multiplier nato nagamit ang mga prime numbers nga 1, 2, and 3. Pwede ka magamit og higher pa na maski pagpila imong gusto. Walay problema na siya. Then tapos ang atong given nga 6 ug 9, tapos siyang ubos mo na ang ihang mga multiples. Ang question nato diha is kung yun sa man puna pagkuha ang mga multiples. So ayaw kalibog ana. I-times lang nimo na 6 times 1 equals 6, 6 times 2 equals 12. 6 times 3 equals 18. Tapos 9 times 1 equals 9. 9 times 2, 18. 9 times 3, 27. So, mao na ang pagkuha sa iyang mga multiples. Unya, ang mabantayan nga ang multiples sa 9 na ay 18. Tapos ang multiples sa 6 na po 18. Sa ato pa, kanang 18 diha nga parehas, mao na imuhang least common multiple. Okay? So gituyo ra nako na siya nga dihara kutob siya sa 3 kay least ra man ang atong gipangayo, ang lowest ra man ang atong gipangayo. So mao nang dihara ta kutob sa pinakaubos nga multipliers. Okay? Now, ang second natong hinumduman or i-refresh is kanang gitawag nato og greatest common factor.
although na-discuss na sa inyo pero kailangan na to i-refresh kay para mas masabtan na to o magkabalota kung unsaon na to pag-apply diri sa atong next method. So unsa may greatest common factor sa 6 ug 9? Una is kailangan kuhaon sa nimo imong iyang factors. What are the factors of 6 and 9? Sa 6 kay nay 1, 2, 3 and 6. Sa 9 ay 1, 3 and 9. Giyon sa man na siya. Dili na siya tumo-tumo, ha? Dili na siya tumo-tumo. Dili po na siya atik-atik. Kay una sabto na to unsa man ang factor. Okay? Ang factor man good is kailangan na kay sets of numbers. Like sa 6. Kung i-times nimo ang 1 dito sa 6, no? Kini 1 times 6, that is 6. So sa to pa ang factor sa 6 is 1 and 6. The same sa 2 times 3. 2 times 3 is 6. Ang 2 ug 3 factors na siya sa 6. The same po sa 9. 1 times 9 equals 9. Ang 3, pag i-multiply nimo sa iyang sarili, answer is 9. Diba? 3 times 3 equals 9. So, muna yung mga factors. Okay? So, dili siya tumo-tumo. Now, magbantayan nato nga ang factor sa 6 ug 9 na sila common, which is 3. So, that is your greatest common factor. Okay na? Diba no? Dali ra kayo. So, kay nag-refresh naman ta, i-apply nato na. Let's say for example, kung mag-subtract ta og 3/4 dito sa 1/3. Kay gamitan nato og least common multiple kay ngano man ang denominators di ba dili parehas, so di similar fraction sila. So pagkuha nato silang kuan multiples, so mao na siya atong table. Atong multipliers na prime numbers up to 4 lang. So ato ang kuan denominators are 4 and 3. So 4 times 1 4, 4 times 2 8. 4 times 3, 12. 4 times 4, 8, 16. 3 times 1, 3. 3 times 2, 6. 3 times 3, 9. And 3 times 4 is 12. Now, kini siyang multiple sa 4 nga 12. Ug ang multiple sa 3 is also 12. Mao na ilahang least common multiple sa 4 ug ang 3. Na ang pangutana ta, unsa may purpose nganong kailangan man nato og least common multiple or nganong kailangan matupaw ng lowest common multiple? Ani maguna siya. Ang atong purpose ani or ang atong target nato is ang dissimilar fraction himuon nato siyang similar fraction. So meaning to say, kailangan maka-come up ta og multipliers, no? Maka-come up tag multipliers nga mo'y atong gamiton pang multiply sa denominators niya nga aron ang resulta niya is parehas. So para ani ang multiples nga 12 sa 4 ug sa 3 unay least common multiple niya, ang iyang multiplier is 3 ug 4. Bot pasabot kung gamiton nato ng 3 ug 4 nga multiplier nato sa denominator nga 4 ug 3, mo come up ta og product nga 12. Therefore, moparehas ng ilahang denominators. So, ingani na siya o tanawa. No? Nagamit tag multiplier nga 3. 4 times 3, then 3 times 9. 3 times 3. Kung nag-multiply ka sa denominator, mag-multiply po ka sa numerator. Then 4 times 1, or 1 times 4, then 3 times 4. Pag i-times din mo ang 4 sa 3, that is 12. 3 times 3, 9. 3 times 4, 12. 1 times 4 is 4. Mabantayan nato nga ang mga bag-o nga denominators parehas na, which is 12. Diba? So, similar fraction na siya. Diba? Similar fraction. So, kung similar fraction na siya, i-add lang nato ang ihang mga, or subtract dahil, no? I-subtract na lang nato ang ihang mga numerators. Subtraction man ta. So, 9 minus 4. Then, ang denominators, kay parehas naman sila nga 12, i-copy na lang nato na as our denominator. So, pag simplify, 9 minus 4 divide over 12, that is equal to 5 over 12. Ang 5 over 12 is a proper fraction. Meaning, ato na lang siyang i-simplify to lowest term if possible. Kung saan nato siya pag-simplify sa lowest term, kailangan makuha nato iyang greatest common factor. However, ang 5 ug ang 12 wala sila greatest common factor, di ba? So therefore ang 5 over 12 is the final answer.
So ingana lang kasimple. Di ba? Dali ra kay no. Wala ra isa ka minuto. Isa ra ka adlaw. So ingana lang siya. Okay? So i-check daw nato kung unsa man ang 5/12. Correct ba na siya nga answer para sa ato ang solution? Now, i-checking nato. Pag mag-check ta, di ba kay numduman nag-subtract tag 3/4 dito sa 1/3. Then ang atong answer is 5/12. Atong i-add ning 5/12 dito sa 1/3. Testingan na tog add ba? Trial and error. Testingan na tog add ang 5/12 dito sa 1/3. Dapat ang resulta is 3/4, no? So since kay ato mang i-add ang 5/12 dito sa 1/3, so ang ilang denominators nga 3 ug 12, kuhaan na to na siya og least common multiple kay di man sila parehas. So sa table, 3 times 1, 3, 3 times 2, 6, 3 times 3, 9, 3 times 4, 12. 12 times 1 is 12. Okay, so muna mga multiples nila. Now, the common multiple or the least common multiple is 12. Sa to pa, ang multipliers nga pwede na to gamiton is 1 and 4. So sa application, 5/12 plus 1/3 is equal to, magamit taga multiplier nga 1. Okay? So 12 times 1 equals 12. Then 5 times 1 equals 5. Then gamit tag multiplier nga 4. 3 times 4 equals 12. Then 1 times 4 equals 12. 4 rather. Okay, so again, naparehas na siya ang denominator. So ang denominator niya is 12. So therefore, similar fraction na siya. So ang numerators nga 5 ug 4, i-add na lang nato, that is 5 plus 4. Then ang denominators nga 12 atong i-copy gamiton as denominator 12. Okay, 5 plus 4 over 12, simplify, that is 9/12. Patay na. Anhin na ta karon. 9/12. Dili man lagi siya 3/4 lagi sir. Okay. So in that case, ayaw karatol ha. Ayaw karatol. Kung di man lagi ni mao. Hinumduman kanunay nga always reduce your answer to the lowest term. Di ba? Reduce your answer to lowest term. Having that nga ang 9/12 is a proper fraction. So sa to pa, imo na lang na siyang i-reduce sa lowest term. Di ba? So pag reduce na to na sa lowest term, okay, reduce to lowest term. Pag reduce nimo sa lowest term, ang 9/12 kailangan kuhaan nimo siya greatest common factor. No? What are the factors of 9 and 12? So, the factors sa 9 is 1, 3, and 9. Then, sa 12, 2, 3, 4, and 6. Diba? Ang ilang GCF is 3. Oh, diba? Usahom na to na paggamit. So, pulo sit down na na, sir. Samok-samok. Magamit na to na. No? Di na binuang. Kading greatest common factor, ato nang himuong or gamiton as divisor sa 9 o 12. Pag i-divide mo ang 9 sa 3, that is 3. Diba? Then 12 divided by 3 is equal to 4. Tarang ang answer is 3/4. Diba? So, ikaw sa 3/4. Sir, gi-magic ni mo na sir. Wa na ko nagi-magic. Laruho na ko. Dili na magic. Actually, ang 9/12 is correct. However, kailangan na to siya i-reduce to lowest term. Sa pag-reduce na to sa 9/12, nahimo siyang 3/4. Meaning to say, ang 9/12 is the equivalent value or equivalent fraction sa 3/4. Ang kailangan lang nimong buhaton is i-reduce siya sa lowest term. And then ang 3/4 is the subtrahend of 3/4 minus 1/3. Diba? So meaning to say, ang answer na to nga 5/12 is correct. Okay? So manay nakanindot sa mathematics, mudula-dula lang ta. But pag sugod manggod nato, magingon ta lisod na ko dali. Dili na sa lisod. Just keep on practicing sa pag-solve. Wala may nikalit og how, no? Nikalit og kailangan jud na mag-practice. Practice lang yun, sige lang practice. That is why naguna-una ko mo tang lisod magunay sila, no? Kay walay makapalab sa inyo. So that is why this is now the purpose aning ato ang video. Ang man ang gusto ko kanunay nga ingon ko sa inyo kanunay na isubaybayan jud ninyo ang atong video from the start up to the end. Kay whatever na dito unsay sulod dito sa atong video, dako kay tabang sa inyong pag-practice ug solve sa mathematics.
until then mahimo na mong mathematician. Okay? Approve? So nakuha na natong answer. So once again, giawag mo na ko nga i-follow nga to ang Facebook page na www.facebook.com/property sales assistant para makita ninyo dito ang ato apang mga video nga gipang prepare. And then palihog na lang pug like and share kay once magud na to na i-like, makita po na dito no, ma-notify man gud imuha mga friends dito. Uy hala na sige like. Kung i-open na niya dito, makita po. Kung isamot nag-i-share nimo, kung i-share nimo na, syempre ang atong video makakita ang tanan na sa imong mga friendship nimo diha sa Facebook. And in that manner, then makahatag-tag dakong tabang sa ilaha. Nga nanginahanglan po especially sa mga grade 6 no. Nga medyo gusto nila nga makat-on pag maayo sa mathematics no. Pero wala kay makapalo up sa ila. So mao na nga dako kay tabang ang inyong pag-follow, like and share. So once again, daghang salamat.